Okay, for today's video, mayong hapon sa tanan. So, nagpasalamat lang kog dako ni ma'am kay ganiha nag-PM sa kuha kay nakakita da siya sa kuang video katong video nako ganiha nga wala pa mi kakaon kay wala na bugas. So, salamat nimo ma'am kay natandog ang imuhang kasing-kasing nga manghitagon, no? Although Bisaya ra gyapon siya pero murag gitan-aw na ko yung mga video, yung mga post. Murag na siya karon sa gawas. So paki-follow lang sa iyahang page, no? Paki-follow sa iya basi sad kanilang ako ang mahimo sa iya dako na kayo katabang na para sa iya, no? Kay kaniyang gihatag nga 200 dako na kay punig katabang sa mua mo nang ako ikabalos nimo ma'am, shout out nimo. Please mga katiil paki-follow lang kay ma'am kay mo na lang bisag kana lang nga pamaagi makatabang po ko sa iyang followers, no? Kay gamay pa iyang followers unta madungagan. Gumikan ra pud sa inyong pag-follow sa iya. Og kana lang, God bless. Palihog kog share. Bye bye.